Ang Ginoo kusog kayong mulatid o balaod kay ang Ginoo usaman ka God of order. Nya kining paghimog order sa atong kinabuhi aron dili magkagubot, kinahanglan gyud og balaod. Kamo, naabay order ang inyong kinabuhi ron o disorder? Saan? Order o disorder life? Maayo. Karon ang balaod nga gihimos Ginoo, nga gisunod sa mga tao ni atong panahon ni Hesus, usahay masupak sa mga gasunod sa Ginoo sama sa mga apostoles karon sa ebanghelyo. Gisupak nila ang lagda sa adlawng igpapahulay nga dili gyud mangaon, magpuasa, magampo, pero sila nangaon. Kining pagkaon kuan gihapon ni siya balaod gihapon, mao bitan ang duna gitay natural nga sana law sa atong lawas nga gutumon. Kay gihatag sa nas Ginoo nga balaod para ta mabuhi, gutumon kita. Kinsa man ninyo dinhi ang di na gyud gutumon, tasang kamot din agan ikagutumon pasabot hapit na kamo ending. Pero samtang healthy pata gutumon, kay preservation of life manang gutom, mudiman ba ang atong lawas, gitawag na siya og natural law, law of nature. Nya tanan nga balaod na makapapreserbar sa kinabuhi para sa Ginoo, labaw na siya sa bisan unsang balaod na usahay tawgo nato og cultural law or kaning atong mga balaod sa civil law or unsay mga society nga gigovern ang maong balaod. Mulabaw gyud ang natural law kanang makapreserve og life. No, nausahay ang law nga i-expand ang karsada og ang balaod nga dili putlon ang kahoy, usahay magkasumpaki ini. Hay may sundon, dili putlon ang kahoy bisan og i-expand ang karsada o putlon ang obstruction sa karsada. Hay may magunana. Ang kahoy diha na. Nya karon na ibalaod nga mag road widening. Road widening. Nya na ang balaod ha nga ang kahoy dili putlon basta Centennial 3. Unsa na basta dag kana bang guwang na ba kahoy. Nya karon pag implement sa balaod nga ni-expand ang karsada, nasood na mas karsada ang kadtong kahoy nga kanhi, layo-layo ras karsada. Unsa maroy balaod nga sundon, putlon o dili putlon? Ambot lang ninyo, ako okay ba? Basta na idaghang kahoy karon, nasood sa karsada nga gi-expand, wa putla. Nya na naganigyo yung mga kinabuhi nga nakalas tungod ana kay nangabangga na dito ang mga motorista, pero di lang yapon putlon kay naalagi balaod. Nakaroon kung atong gamiton ang pamaagi ni Kristo ng iyang paagis paggamit sa balaod, it is always to preserve life. Kung putlon ni mong kahoy, matod pa nila, makaapiktar na sa ecological system, sa atong ecosystem. Nya kung maguba ang ecosystem, mamiligro ang kinabuhi. Una. Og di sad putlon ang kahoy, siging dagan tagpila na kalibo ang mag-agi diha nga motorista, dunay gyud panahon nga dunay pipila nga mabangka diha na miligro sad ang kinabuhi. Nawe. Hay may sundo nato ni pulos man ni makahatag og peligro sa kinabuhi.
Sige. Ang kang Kristong pamaagi, hain tong immediate danger. Katubang paglikay sa immediate danger, maotoy unahon. Kanabang gitawag nato bag unsay pinaka-emergency mo'y unahon. Nang litan, ang imong balay tuwa sa mga 50 metros gikan sa nasunugan. Hay may imong pasiritas bubiro ang katong 3 meters away from the fire or katong 50 meters away from the fire. Kamu ba mo katawa raman mo di man mo mo kwinta sa dako mo nas ginhawa bi anak kong paningkamot o kwinta dire. So katog yung immediate need. So ang ilang pasiritan kanang naadihang gapalibot anang kayo aron dili na siya mo expand. Katong gitawag na tog remote nga danger, ayaw tog unaha. Layo-layo pa man to. Karig yung immediate na karon between sa pagkaguba sa ecosystem nga mo ipikto sa mga tao ug sa kanag yung naigadagan nga motor nga nagduka nya nabangga anang kahoy nga ni Soj Karsada hay may immediate ana. Katong motor or sakyanan nga posibleng muduka gamay or mo side trip gamay kay na liubag og jotay nga nobila maigo sa kahoy. Katoy atong sulbaron. Mo na, nindot yung putlo ng kahoy nga ni Soj Karsada. Ngayon kao niya pa dir ang ecosystem, sayon na kayo nastanan, napamandihay daghang lugar nga way kahoy, tanumi o equivalent mga 100 to 300 ka mga kahoy, bugti atong dakong kahoy nga imong giputol immediately. Pagtanom sa datong mga kahoy nga gagmay nga doon na sa possibility nga managko sa to sila pero dili na dool sa danger zone sa mga motorista. Kanaragod, simple ra kayo. Pero unsa may gibuhat karon? Gipangguba katong mga kahoy nga layo sa karsada, gipamutol kay gihimong mga subdivisions. Ang naanos kilid sa karsada nga ni Sodyo sa karsada tagpila ka meters wa noon putla katunong to alayo nga di yun makaigo maunoy giputol kay tukurag building nga wadi dito makaguba sa ecosystem makasapar di ay ang building nga mo'y muili sa kahoy. Muna ningon si Kristo, mercy, I need mercy. Pasabot kaluyi in town ang imong isig kataw, di ka maluoy. Ang gusto sa Ginoo, kaluyi in town ang imong isig kataw sa iyang immediate nga panginahanglan. Gigutom gud na karon, karong orasa, karong taknaa, gigutom na. Naay bilaod nga niingon, pagpuasa mo, ay mo pangaon, karong adlawa. Pero kanang tawhana, nagigutom karong adlawa, tulo na nakaadlaw nga way kaon, tulo na nakaadlaw nga nagpuasa, ikaw karon ra ka ni sugod og puasa, pero purti ni mong kaon atong niaging adlaw. Di ni mo kaluyan kining tawhan ang gigutom karon sa adlaw nga tingpuasa, nga tulo na mo nakaadlaw or lima kaadlaw nga wa na'y klarong kaon. Mercy. Ano bang huna-hunaa? Pala ko na makakita kag tao nga misuyop. Nisuyop bagrugas. Kung sa may imong himoon dayon, ikakita ni mong nisuyop, kulata dayon, dakpon dayon, prisuhon dayon, kay gidili na, kay drugas na. Nya, nahibaw ka nga nung nisuyop siya. Ha? Ilingin ay mong tupad, nahibaw ka nga nung nisuyop. Ang una gyud tungod kay naay na maligya. Nya nga nahibaw sa kang anong naay na maligya. Kay dunay nang warta. Nahibaw sa kang anong nang warta sila.
kay naglisod ang kinabuhi. Kano ba magtuyok-tuyok man na? Ingkaw niya pa din, nga nung nisuyok man sa to, una, nailad. Nailad sa mga barkada nga niingon, kuha na ni, suyupan ni, kay nindot kay mong feeling. Ikaduha, na ay gitawag na to o kaning emotional issue or psychological issue. Frustrated sa kinabuhi. Wa makafeel nga gihigugma siya. Yeah, kay wa man kafeel nga gihigugma siya, frustrated man, bisyo ta, aron lingaw ta. Malingaw-lingaw, badangita in tawag kalipay. Ana, ikaw kuno mo ibutang dito sa iyang lugar nga wa kay kalipay, wa ka kafeel nga nabilong ka, di apag yung nagpalibot ni mo mga mangingilad kayo, sige, hagad ni mo suyupan ni, di ka kakasuyok. Ana, so mercy, atong sabton, ikaw niya pa din ala na prisuhon, prisuha, pero inig priso, ati mana, munang ningon si Kristo, duawa ang mga binilanggo. Nga inigduaw ni mos binilanggo, kung gigotom, pakana, kung giuhaw, paimna, kung way sapot, bistihi, kung nagmasakiton, patambali. Nga kung namatay, ilubong. Bury the dead. Mao maguna. Mao nang gitawag og mercy, kaluoy. Tanawa o sa unsa ang aspeto nga maluoy ta sa usa ka tawo, una nato i-implement ang balaod aron ang balaod mahimong tigpagaan sa atong kinabuhi, muhatag og order. Kay kana man kung atong kinabuhi kun ma-put in order na siya, ang naggaan. Pero gud ana mga sakyanan, tanawa ng sakyanan nga dili ma-overhaul, na disorder na ang mga pisa, mga parts, di ba mag-aginod na, mag-aginod, murag yung kabaguod sa kinabuhi. Pero i-overhaul na, lain na kayo din na ganun. I-overhaul da yun, gastuan da yun, mahanay na ang tanang mga pisa, malimpyo na, inigdagan ka, mura mag-branyo. Nakakanang imong bana, kabaguod na, di na ganun ihapit mo hikap ni mo. Unsa may hinungdan, kikinanglag i-overhaul. Basig i-overhaul ang inyong relasyon, ang inyong pagtinagdanay. O kaha, i-overhaul ni mo imong lawas isip asawa nga, wana kay hapit ligo, sad. O nang dinasad ganahan mo hikap. So, imong batasan, nanindot. imong lawas, nanindot. Ana, o kaha, ang imong pagtratar niya, ang inyong companionship. Basig di nasa kamudungan kay niya kaon, ana, di na mo maghinungitay. Ana ba? Di na ni mo siya lutuan siyang mga paboritong pagkaon. Nga ikaw ragi makaluto, ana. Kay iguman niyo kaon, magkaon-kaon, nasag mo. Ana ba? Mga loving touch. I-overhaul, ibalik. Ihatag nga to niya unsay gikinahanglan. Aron dili mo musangko sa kamatayon. Muna yung Kristo, magsige mo offer nako, pero wa na mo'y maayong relasyon, di na ta magsilbi ana. Muna, diri sa atong unang pagbasa, hatag sa Ginoo ang pamaagi, unsaon aron maluwas ang kaulipnan, makalingkawas sa kaulipnan, sa pagdaog-daog ang mga Israelita. Unsa may iyang gibuhat, mupatay siya. Ang Ginoo ba? Mupatay aron mupalingkawas sa mga nag-antos. Nganong mupatay man ang Ginoo para mabuhi ang mga taga-Israelita? Patyon man niya ang katong mga panganay nga anak sa lalaki nga anak o sa laki nga anak sa hayop. Ang Ginoo ra ginasayod da kuan ba? The necessity to do it. Pero for sure, out of mercy. Kay ang kaluyan manggos Ginoo, kanigyong gidaog-daog. Iya ginang tagaag immediate action nga muriskyo si ana, bahala nagdunay collateral damage.
Aparehan ko na sa uban na itong mga pamaagi din eh, ang i-rescue sa mga pulis, unsa man ang victim o ang culprit. Awa mo kasabot unsa ang culprit. Ang kuan ba? Ang criminal ba? O kisa may unahog rescue sa mga pulis, ang biktima o ang criminal? Ang biktima. Karon kini aliman ang criminal nga nagbiktima sa maong luwasonon sa kaning kuan mga pulis. Ah, birahan. Gitawag nag collateral damage kay guwapa lang unta kamo ali, imo pa lang untang giintrigar kaning among i-rescue, adi gyud unta mo ma-damage. Mao to si Pero, gisigihag hangyo sa Ginoo. Kapito gyud gasigig balik-balik ang Ginoo og hangyo nga pagawasa lagi ning mga Israelita. Ah, niingon man ang hari, makagawas mo dinhi kun patay na mo. Ingos mo si sige, gamiton ko ng word nga patay. Maom ka na gusto ni mo, so doon na gyoy mamatay aron mi makagawas. Og ang namatay, apil ang anak sa hari, ang iyang kamagwang ang anak, gigamit sa Ginoo ang kabuang sa tao para ibalik nato aron lang ma-rescue ang nabiktima sa atong kabuang. Muna, bantay-bantay mo kamong gasigi o kanaganing oppress diha sa inyong isig katao. Sige mo daog-daog. Maura ba ito'y tabangon dayos Ginoo, basig mahimo kang collateral damage. Ano itong bantayan? So, lingian na imong tupad. Ing na andam kong mamatay para ka maluwas. Sige, ing na. Ing na ba? Nya kun atong ibutang ang atong kinabuhi suod sa Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang ato sang kinabuhi tagaan po niya og tinuod nga kaayuhan og katagbawan sa atong panginahanglan. Munang kanang kanta na to nga, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Equal-equal sa na sa atong tubag sa salmo karon, kung sa ito'y atong tubag, imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pasabot, andam kong magantos sa akong pagsangpit sa ngalan sa Ginoo. Kay mao kini ang tinuod nga security sa kinabuhi. Dili ng pagsigig tigom ug bahandi, dili ng pagsigig kabut anang mga dungog ug mga gahom sa atong katilingban. Aron lang kunuhay ta ma-secured. Dili na ang pagsangpit sa ngalan sa Ginoo ug ang pagsakripisyo alang niining maong pagsangpit. Manindog na tayo.